Hello? Jenny ko. Kanang birthday na ko karon ba kanang gusto ko mang libre. Kira sa mo ha, mga kunta sa gawas. Baka ka? Sige. Ika 32nd birthday maguna ko karon. O asa man ka? Tulan ta ka diha. Ay na ka sa gawas? Ikaw na. Kaway daw. Sige. Ay, magsapatos ako, manirado sa pukod diri, ha? Kuyan kaayo. Ay, pulot. Akong birthday wish sa imuha nga unta imo paspasan na nimo ang imuhang lihok. Kay sige ra tag kalagot kay hinay kay kag lihok. Ano akong birthday wish sa imuha Papa J, ha? Huh? Unta matuman na. A few moments later. Ay, ganina ra ka diri, Jenny ko? Karon ra. Ha? Karon ra. Totoo ra. Nakisa man yung bata. Umayod. Abi man ako mag-date ta. Umalay mo bantis iya ha. Ha? Umalay mo bantay. Kul, ikaw ang uyab sa kong ate Kul. Unsa trabaho nimo Kul? Bang! Tara na, ta. Sige, tara. Ta. Nabini na ni? Asa mo diri dapat? Asa? Asa dapat? Dire pa right? Nagkana na nila. Mana na? So we're here na sa Alaisa's Pizza. So mag-lunch na may karon. So mag-video lang yan niya. Birthday good na ako. Close te. Kasi baba namin yung video lang yan niya. Okay, bye-bye. Uy, ang bata. So naabot namin sa kanan ano. Laksa. Kuang? Ayan na ne? Ako ikaw yung tabi. Oh. Pero ko try.
Jenny ko. Okay lang ang libre na ko sa inyo ha. Yes, fine. Ano kayong food no? Dili sa Alaysa no? Kanang naman naman ta mo libre. Kanang nabusog naman mo. Kanang pwede ko mangayo sa kanang gift nimo sa kuha. Pwede lang. Regalo nimo. Ay, okay lang man. Kanang kiss lang. Okay lang. Ha? Sige, dali. Dahil lang ha. Kiss ko ha. Dali. Ginagawa mo. Tara na, kainit tayo. Mag-shoutout ha. Shoutout ano yung murag kurit ba? Shoutout din ako tong mga naghatag star atong mga niaging video na mo no. So shoutout na ko si John Norman Bendia, brother. Salamat sa inyong pa-star. Og si at Ivy Laranjo. Salamat sa inyong pa-star. Og i-shoutout po na ko si Brian Canieda og si Pritzel Lucero Pelicano. Shoutout sa inyo ha. Shoutout na nun. So sa tanan po mga nag-share, salamat sa inyo. Sa mga nag-comment, nag-like, nag-react. Thank you kayo. Muna to, bye-bye.